What's up mga Chuyans? Welcome back. Video dugay-dugay kita naka-upload mga Chuyans. So dugay-dugay man taka-upload mga Chuyans. Mao ni continuation sa atong vlog. Karon mga Chuyans, kuyogi mi adto mi dito sa Lawis. Naka-experience sa mabuanid mga Chuyans nga magpadagat ba gabiing dako. Bitaw mga Chuyans, before ta mo adto Lawis, ato sang lantaw ning kanindot sa Kabadbaran ba. Pagkahuman na nag-chill ride mga Chuyans, niabot na midris Lawis. Kung kauban na mga Chuyans sa kumanghod, si Boss Ler o si Boss Jol. After kuha na tas mga gamit. Kay medyo layo manggod ang cottage mga Chuyans. Manang bitbiton pagin nato itong mga gamit padulong dito. Tuod mga Chuyans, kung ganahan mo magtambay diri gabiing dako, dinhiara ni sa Kabadbaran, kabinet. Wala kung kay balo mga Chuyans kung unsa gipurok ani, basta kay luyo sa dipo. Kamo na lay bahalag pangutana diri mga Chuyans. Tambay ba, sugba-sugba, matching with gitara dayon. Pats kayo. Og di pud na magpaulahi ng among driver for this video mga Chuyans. Human ato mga Chuyans, grabe ka excited sa kumanghod ni balik siya. Kay wa daw siya katuod. Bitaw mga Chuyans, kana nagpaabot rami sa kaubanan pud ba. Kay may nang magdungan mig adto dito. Pati si Busing gani gibutang sa nayang gidala. Kay bugat biya mo maabot nya dugay pud sila. Tapos mga Chuyans, kung naamoy mga pasol din dada din kay pwede kay nagamito ninyo dire. Kamo nalay bahala unsa inyong ipaon. Basta kaya kani kung mga kaubanan ang ilang gipaon, bulinaw, ambot ng pudkahag nakakuha sila. Man ko nakabalita. Sa among pagpaabot mga Chuyans, di ay kauban namo nga niabot. Ay kalumon ra pud namo ni. Siyempre, kasi nabot bigyan ng mga magigagaw. Pero kung nahibulong mo mga Chuyans, ganong blurred kayong video. Ambot niya ning kameraha, natingala mong di manggid siya mo focus. Siguro pod mga Chuyans, kay daghan manggod sila. Mas nindot bigitong isa repokusan. Bitaw mga Chuyans, all the way from Surigao City pa ni sila. Layo gid nilang biyahe, kapoy gid ni ba. Sa nagkadugay nga mong pagpaabot mga Chuyans, wa na mi kagwanta ni adto na gid mi. Tapos nihunong mi dinhing dapita mga Chuyans, kay mao daw ni ang balay sa tag-iya sa cottage. Manang magpahibalo ta nga madto ta didto kay basin matingala ba nga na may nagtikaw-tikaw nya wa man untay nananghi dinhiya. Manang kamo mga Chuyans, kung muanhi mo dinhiya, timan lang ni ninyong tindahan, laylaing tindahan, basta pinakalas nga tindahan, mao na. Lantawa murag gitagawan bataa. Di ara mga Chuyans, mao ni ang tag-iya sa cottage. Wala lang ko kahibalon sa ngalan ni ante, pero mao toy duol lang ba. Human og pagpananghid namo mga Chuyans, gibana na misbana ni ante. Ug siya ay nag-abli, nagpaabot ra pod mi. Pag human og abli mga Chuyans, awa na ilangan. Unsa pay hulaton, so nalargo kapoy biya bak. As you can see mga Chuyans, murag gid balay. Di ka magansi si bayad. Pwede kaayo mo mag-overnight dinhiya mga Chuyans sa halagang 1,000 pesos. Di ba? Kita kayong katawa. Kay ang lugar perting hinlua, unya ang palibot perting hapsaya. Tanawa. Sa inyong makita, kamo na lay istorya. Kay basta para sa kuha, nindot gyud siya. Mag-abot na mga Chuyans, nagplastar dayon mi kay para dili kay gubot ba. Ang nakanindot diri mga Chuyans kay libre ang CR. Gwapo pagit kayo, hinlo tanawon. After niabot na din ang atong celebrant.
gisunod na lang po dahil niyang bana. Kay siyempre, sawa nakahibalo guys, uyuan din ako ni siya. Bitaw mga Chuyans, ang main purpose gyud nga nung nianhi mi dinhi kay ingon ang kong uyuan nga Thanksgiving daw ni nila sa ilahang ikaduhang anak. Sana all kayo mga Chuyans no. Tapos naa naman da dinhi so na hikay na ta. Di ay bulinaw og naapod tay chicken feet. Naabot tay isda ang sugbahon mga Chuyans. Sugod naghinlo sa bulinaw ug naghaling pugod dinhing dapita kay atong isugba ang isda nga sugbaonon. Kita mo ato mga Chuyans, matik kayong pagsugba no. Dali ra kayo basta may transition cellphone ba. Sa tinuod mga Chuyans, di bigyan ni mawala ni sugba-sugba ba basta dagat ni hisgutan kay baor mo gini madali-dali na tuluto din his dagat. Tapos samtang gasugba pugod dito wa na ginahinayan na nagkuko ng finger licking goods na to dia. Panitan day nato ng mga lamaserns kay para isagol sa atong kilawerns. Wa na daog na dungagan day nato duha ka salmon dungag sa bahaw ba para kubkub kayo. Ahay di ara mao ni ang main event nato ron, kilaw ba bulinaw. Ay nasayop ko dili day bulinaw, bulinawerns di ay. Ighuman na mga Chuyans kung uyuan dinhi na nagandam na siyang pasol kay iyang testingan ba ug nabay mo kubit. Pag human niyag testing dito kay wa may ni kubit di balik sa diri sulod. Nag-inistoryahay pa na sila silang diskarte sa pagpamasulon niya. Unya siyempre basta manglaag mo na ginay gwapo. Awa na ready na kay atong lamaserns diha natay puti nga kalabasa, orange nga kalabasa ug na may violet lagi. Tapos matching with video din ta diha mga Chuyans kay para dili layon para makita ang mga naong kung unsay itsura. Kung okay pa ba o dili na kay basin gipang gutom na ba. Human na mga Chuyans ayay nakulang ang atong panakorts. Mao tong gisugo ang kumanghod papalit og sibuyasern panglamasern sa atong kinilawerns. Ug mao ni ilang gipalit kalabasa nga violet. Og di naligo na kong uyuan mga Chuyans kay igang na gidaw kaayo. Lami na kay ligog dagat ba. As you can see mga Chuyans, ready na tong lamaserns niya. So kay ready naman na maghaling na tating dapita kay para makatak-ang nata og atong sudanon karong kagabi una. I-fast forward lang nato ni mga Chuyans Pailan dayog bato para himuong sugangan kay para dili pud mapawong og dali ang kayo. Awa na di arang bato. Nahibong mi ani mga Chuyans ba kay kuya man nga bato. Puti man, murag itlog bitaw sa dragon niya, square. Fast forward na lang ta. Gilunod na din ang manok mga Chuyans kay para palata ba. Chicken curry na after pag maglunod paabuton sa nato. Narang isa dre chill ra kayo ba. Wala ing busing jol. Samtang nagluto atong chip cook dito ni arang duha. Stretching ba disir maligog dagat. Mo flex pa naglawas ron agoy mura ra bagyog dakog lawas. Ug dinhiya mga Chuyans na masol na kong igagaw ug akong uyuan. As you can see mga Chuyans, ilahan ang gibutangan og paon ng ilang pasol. Sa akong gisulti, bulinaw ilang gipasol pag human wa na ready to go na dayon. Paabot na lang kung nay mo kubit. So guys, karon ligo na mi karon. Kauban ko. So ayan na to, gumol ang water in cabinet. Water in cabinet kada. Kaligo na mo, magluto sa midday. So dinhiya mga Chuyans, pakit-on ta mog magic nga kalitra nagkaluto karon. Di ba? Luto na. Matik na mga Chuyans basta transition sa cellphone. Nabulol-bulol naman tani mga Chuyans. So ibitaw na akong mama kung akong papa naiwit mangod sila kay napa sila bisita. Unya dinhing dapita, grabe sweet pagit sila maulaw ta. Pag human na mga Chuyans kay luto naman atong chicken curry, ato na po nang ilunod ang atong chicken feet. Pakitaan na po natog magic. Butangan day natog cook, na piti kayo bay. Itsura pa lang ba, nami gini ba? Pero mura magsayang mga Chuyans no, kay gihurot na isa ka cook.
Tapos ang last nga putahe mga chuyans, ang kinilaw. Away laing timpla na si Irpat. Parts kaya na part. Kung maglantaw kasuka mga kachuyans, bawa na magtubod yun imong laway. After ana mga chuyans, kay humanaman di ana hab-hab na. Kao na isighukan ng tao din ha. Kamo din ha nagtanaw. Hukad na po mo sa inyong bahaw din na. Kay kob-kob ta karon. Lami ginis feelings ning pamilya imong kauba no. Bitaw basi nahibulong mo mga kachuyans nga nganong wa mi nagampo. Sa tinuod giampuan na mga kachuyans, walang mi nagvideo. Kay dili man kinahanglan i-video nga itong mga pag-ampo. So let's go. Kaon ta mga kachuyans. Dinhi asa lang takutob mga kachuyans. See you sa akong next video. Salamat.